tuburan sa kaayo. Sama saya mo nga nagabalik sa kadlawon, ang mainit mong gugma nagasabuag sa kabuntagon, among mahimamat sa tanang mga kahigayunan, sa mga luha katawa sa imong mga katawhan, ang tanan namong kalipay ug kasakit, ang tanan namong kaaptik ug kahuyang, karon among ihalad kanimo, himuanga maimo kami ug Ginoo. Upulong sa Diyos na Amahan, o anak ni Mariang Bulahan, umanhi ka, ayaw paglangan, kay ikaw ang buktong paglaon. Ikaw ra ang among katangpan, ang kalig-on sa mong kahuyan. O Ginoo sa kaluwasan, o pulong sa Diyos na Amahan, anak ni Mariang Bulahan, umanhi ka, ayaw paglangan. Mayong buntag mga igsoon ko diha kang Kristo, niining ikalima nga adlaw sa Misa di Gallo, niining atong special live coverage sa Daddy Tama. Atong iapil sa atong mga pag-ampo ang mga intensyon sa atong mga mission partners. Social Communications Ministry, Diocese of Tagum, Santo Niño Chapel, Concordio Pandias and Family, Henry Evangelista, Lilibeth Opus, Joji Ilaganbian, GAP Farming Resort, DXGN Supporters, Sumaya Arances Boagas Family, Carmelita Kinko and Family, Gonzales Famador Family, Danilo and Florencia Alzate and Family, Art Brenda and Nikki Milan, Eloisa Sayo, Mr. Mrs. Larry and Rose Tamesis, Baba and Bagi Family, Doktora Marie Buenaventura, Maha Opus and Family, Mr. and Mrs. Carlos D. and Family, Telma Derla and Family, Roland and Abigail Mendoz and Children, Elizabeth Zimmerman Duterte, Violi Iskandor and Family, Astrid Ada Angala, Roselina and Edita Domingo and Family, Vicky Belio Perez and Family, Chongson Cordova Paderon Family, Francis Lloyd Arizola and Family, J Marts Industries Incorporated, Genoveva Montoya and Family, Eleanor Lopez and Family, Ayan Tagupa,
Mr. and Mrs. Altar Veradio, Jaime Llames, Catherine Zamores and family, Mr. and Mrs. Ray and Linda Castañeda and family, Fred Melivo, Hari Royal Business and Marketing Corp., Jesusita Villa Abrilia and family, Laliano family, Dreamvet GPI, 829 One World Travel, J-Rog Marketing, and Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and family, June and Marlene Bernardo, Frank and Engineer Gloria Cabillas, Terry Jalua and family, Ornel and Jovic Fuentes, Mr. and Mrs. Campo Redondo and family, family of the late Florante Intoy Tarona, Linel Ralion, Mangrobang, Noel and Marcy Lagaspina and family, ACD and GI Security Agency, Miss Susan Larino and family, Tony and Vicky Galang and family, Leticia Munda, Mr. and Mrs. Rene Julito and family, Dr. Jessica Haen and family, Mr. and Mrs. RJ Concepcion and family, Alden and Tweet Melgarejo and family, Jade Bookstore, Attorney Jane Bacayo and family, Kayasan and Cristobal family, Narcisa Sironay and family, Welvi Bangkong and family, Aaron and Nilfa Kong and family, Aimee Cari and family, Tessie Mata Maranyon, Angelo Monton and family, AMCG Farm, Mr. and Mrs. Aquilio and Delia Tabuada and family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Excel Con Construction and Supply Incorporated, Natta Fields Incorporated, Glorito Annabel Julius Glowa, Riadel, Philip James, Criza Faye Pellegrino family, Chofila Villegas Bisnar and family, Mr. and Mrs. John Lester Lapinig and family, and Mr. and Mrs. Rolando Lapinig and family, Mr. and Mrs. Alex Del Mundo and family, KMY families, Our Lady of Lourdes Parishioners Co-op, Attorney Alex and Criselda Conanan and family, Marisa Gamolo Autentico, Echavari family, French family and Lim family, Phil Cruz, Arquitilen, Gianna and James Batulan, Teresa Valenzuela and family, Celia Esteves, Vilma Cruz, Christopher Artlan Cruz, and Hidalgo Bone, Pañares family, Ben Glo Meherada of Microvelt Industrial Enterprises, Divine Mercy in My Soul Community, Engineer Jerry and Remy Hosol and family, Jerry and Jojo Antes and family, Nat Texters Club, Angelo Monton and family, Maybelline Tabihe, Toto and Emily Macavinta and family, Paz Conanan Gira and Tahel families, Nora Tabilon, Kimpi Oraes and family, Mr. and Mrs. Junicio Dandan Jr., Mr. Celestino Barreto, Isabelita Bitinala, Joy Bitinala, Dr. Arlene Bacanaya, Irenea Masamayor, Kit and Belia Castillo, Analibaran and family, Melchor and Loma Valencia, Aldwin Navarro, Bing and Francisina Bargamento, Roslyn and Matthew McNerney and family, Rowena Griffin and family, sa ngalan, sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaag kaninyo. Manasag. Mga kaigsunan sa atong pagpangandam, alang ning Santos nga Misa, ikalimang Misa di Gallo, atong hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios, kaninyo mga igsoon, nakalapas akong ako iyamot, sa una, sa pulong, sa buhat, sa walang pagbuhat, sa mayang buhaton, kaya akong sala, akong sala, busa, namuyo ako kang Santa Maria, kanunayang kulay, sa kanang mga anghel, mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron akong yampo sa kinangatang Diyos. Kaloyanon ta kita sa Diyos nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadoon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Diyos, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel sa imong pulong, nga dili ikag-asoy, gidawat sa putli uyamot nga birhen, o gihimo mo siya nga puloy-anan sa Dios, puno sa kahayag sa Espiritu Santo, itugot nga sa pagsunod namo sa panig-ingnan ni Maria, magkatuman kami nga mapaubsanon sa imong pagbuot. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Inotlo, gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya sa dihang nakasukad na si David sa iyang pagkahari, ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya. Giingnan niya si Nathan, ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga Sidro. Apan ana ata ibutang ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tolda. Ug miingon si Nathan kang David, lakaw, buhata ang imong gitinguha. Kay maguban kanimo ang Ginoo. Apan niadtong gabhiuna, gisultihan si Nathan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David. Ini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimong balay nga akong kapuy-an? Busa karon,
Sultihi ang akong sulugoon nga si David. Ini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsiban, gikan sa imong pagka magbalantay sa karnero. Aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan. Ang mga Israelita, sukad sa panahon nga nagtudlo ako, maghukom alang sa akong katawhan. O dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang pa ni Ana, ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw mga kaliwat. O palungtaron ko ang imong banay, o gingharian, hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hinotdo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Daygo nato ang Dios, makahimo siya sa paglig-on kaninyo. Sumala sa maayong balita nga akong giwali.
nga mao ang mensahe mahitungod kang Heso Kristo ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuuran nga gililom sulod sa dugay nga panahon. Apan karon, gipadayag na ang maong kamatuuran, pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta ug gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran sa mando sa walay katapusang Dios aron ang tanan mutuo ug mutuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios, pinaagi kang Hesu Kristo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sugod ako sa Ginoo, pagkuman dating ka na ko, sumala sa iyong Ang Ginoo manakaninyo, Malang sa balimo, ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. ibayaw ikaw, Ginoo. Sa ikaulong kabulan sa pagmabdos ni Isabel, ipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batanong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Niadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo naguban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpamalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka ug manganak og lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyag hari sama sa iyang katigulangan nga si David. Ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kaangturan. Ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Dingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaulong na kabulan ng iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kayo, kay wala may dili mahimo sa Dios. Ningon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti, ug mibiya ang anghel kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, O Kristo. Tumayaw kabilin sa pagtindog.
palihog lingkod atong mga parishioners no nga buutan diri sa parokya sa atong Birhen sa Carmen Parish no. Kaniyang tanan usbon ko mayong buntag no sa tanan nga mga parishioners no. Mayong buntag ako lang 10 timbayaon na sila si Congressman Alan Ruales Duhale no nga niapod ang atong mayor si Virginia Sol Perandos, Vice Mayor Leonides Bahagi no? Ug ang kanina atong mayor pod no si Mar niapod no. So palakpakan nato ang atong mga opisyales no. Dili ni pamulitika ning ako kay sa akong mga misa gyud ako pong i-recognize ang at least bisan sa pagtimbaya no ang atong mga political leaders no kay tabang gyapon nato sila no at least in that way no pasalamatan pod nato sila no. Karong butaga ikalima na baron nga misa de Gallo. Gusto na ko pong pasalamatan si atong Gora Paroko, kasi atong Gora Paroko dere si Monsignor Ulysses no, Oriong no Perandos ako ning classmate no. Gidapit yun ko niya kay na siya ipadala nga bugas. Salamat sa inyong bugas sa parokya sa Carmen. Ato nang dadon dito sa clergy house no. Nga po ko'y kaubang mga deacon o special pod nga kaduha na raban nila pasalamat sa DXGNFM no. So ako sang timbayaon ang mga ka-spirit no. Gilive raban nila ning atong misa no. So sa panang mga na sa kahanginan no nga nagsubay sa atong mga misa de Gallo no. Labi na gyud sa mga nasa ilang balay no. Special nga greetings if it's only on that way nga ako maka-reach out kaninyo no og panginaot no sa inyong kahimtang. So posbon ko malipayong buntag no kaninyong tanan no. Good morning. Karon dili lang ron ikalima nga misa de Gallo actually napunta sa ika-upat na no nga Domingo no sa Advent. So nagkaduol lang yun ang Christmas kay ang katapusang Domingo man sa Advent no ba mga deacon no. So gamay lang ang akong tutukan nga punto kay niingon ba ako gahapon kining atong mga Advent masses na man ay mga characters nga atong gisubay no sila si Joseph no Saint Joseph atong mga propeta ug karong buntaga karong adlaw si Mama Mary no. Kay kung nadungog nato o akong isay sa pag-usab ang atong ebanghelyo nadungog man nato ang pagsaysay sa pagkatao sa atong Ginoo no. Mao man ang atong gospel karon no. Ang pag auhag kang Maria no nga siya pinaagi sa anghel mahimong inahan sa Dios no. Ang akong gipamalandungan no ang mahitungod sa personhood ni Mama Mary no. Si Mama Mary nakita nato nga kung ato siyang itandi no sa kagahapong adlaw no. Kay gahapon man nadungog nato ang mahitungod sa kang Zacarias. Kung itandi nato ang pagtubag sa pagtando ni Mama Mary sa paghatag kaniya nining maong responsibilidad nga siya mahimong inahan sa Dios. Di ba si Mama Mary
Ningon siya nga kung saan pagkahimo ni ani, no? Murabag ni aksyon siya og balibad. Pero dili baya balibad ang iyang gihimo at tubangan sa hagit sa tawag sa Dios kaniya nga mahimong inahan sa Dios. Susi lang siya, no? Buti pasabot nga iya siguro gihunahuna nga lalimang kag mahimo kang inahan sa Dios. Sabi pa, nasayod siya nga ang iyang katakos, dili niya kini mahimo, no? Di ba? No. Wala nga iyang halad ang tanan ngadto sa Ginoo. Ano? Ingon niya, unsaon pagkahimo ni ini nga wala man ako'y makarelasyon og lalaki, no? Iyan ang ipakita daan, no, ang iyang mga kakulangan, no? Apan naapoy punto diha nga marabag iyang gidapit ang Dios nga maoy mutabang kaniya, no? Kanabang giingon nato nga himuon nato ang tanan, no, bisan kamo mga opisyalis, pero atong ihalad ang tanan, no, ngadto sa Ginoo. Nga we shall do our best but let God do the rest. Pero ingon na natong nahitabo ni Mama Mary. So ako lang balikan si Zacarias. Kay si Zacarias po, gihanyagan po siya, di ba? No? Sa iyang pag-ampo nga makabaton siya anak. Pero marag nagtuo siya nga dugay manggod nga panahon nga wala moabot ang ilang anak na si Juan. Kay pinangayo po ba yan na, no? Si Saint John. Nya dugay kayong panahon niya siya nag-alagad po isip po sa pare, no? Sa mga Hudeo, no? So, abi siguro ni Zacarias og di na maabot si San Juan, no? Muna nga murag na-discourage siya. Pero ni anang tumura, giingnan siya sa anghel nga ania gihatag kanimo sa Ginoo ang imong gipangayo, no? For a long time. Nya wala siya makatuo ni ini, no? Wa dayon siya mo salig nga ihatag bagyo sa Ginoo. Di ba ning ingon pa ni Zacarias nga tiguang nako kaayo. No? So diha mo sulod ang akong pagtandi sa kang Maria. Si Maria nangita og kanabang pagsusi sa iyang kaugalingon. Unya sa katapusan sa atong ebanghelyo nadungog nato si Maria nga niingon nga sulugoon lamang ako sa Ginoo. Matuman dinhi kanako ang imong gipamulong. So maotoy nahitabo kang Mama Mary. Nituman siya, no? Lahi daw ang nahitabo kang Zacarias kay murag si Zacarias gigamit niya ang iyang kaalam aron nga murag ni question siya, no? Madili gyud matuman ning mensahe alang kanako, no? Lahi si Mama Mary, no? Kay ang iyang kahibalo, iyang gigamit aron pagsusi kung unsaon pagkahimo ni kanako, Ginoo. Kundi kini mahimo tabangi ako, no? Apan lahi si Zacarias kay murag nakalimtan niya, no? Nga ang Ginoo di ay mas dako, no? Ug katakos, no? Nga ang dili nato mahimo isip mga tao, mahimo kana sa Dios, no? So mao nay kalainan, no, ni Zacarias og ni Mama Mary, no? Sa dihang gihanyag kanila ang dakong responsibilidad, no? Diha sa ilang isip hagit ngadto kanila, no? Si Mama Mary was there to say yes, no? Yes, Lord, di ba? No? Apan sa laing bahin, nituman man tuod si Zacarias apan katong giingon nato pagduda, no? Ug kakulang sa pagsalig nga matuman ang kabubuton sa Dios diha sa iyang kinabuhi, no? So diha siguro mga kaigsunan, tan-aw sab siguro nato, no, ang atong kaugalingon, no? Muna nga ako ganing gustong ipahibalo kanatong tanan, no? Mo bitaw nga si Mama Mary muna ang atong model, no? Model and guide sa atong Kristohanong kinabuhi, no? By the way, there is Carmen, ako naman yung nasulti kang Monsignor ba, no? Kanang kining inyong simbahan bitaw, no? Nindot ba, bisag di kayo dako, no? Cute kayo, pero pag mo ning tan-awon di sa highway, muranig ka ng
figura ni Mama Mary nga nagdilo ba, no? Nakabantay ba wala, no? Di ba? Nakabantay mo ana? Kamong naa sa gawas diha, no? Akong ipahibalo sa inyong talagsaon ning inyong simbahan, ning atong simbahan sa Carmen, no? Ambot si Congressman, ingon siya nga lupigan po ba na yung Congressman kay sige po dahil nagsimbag mi sa Digalio, no? Sa kasa-asa nga mga simbahan po, no? Nakita ba niya ng lain-laing style sa mga simbahan, no? Ingon ba siya, creative daw kayong mga pare, no? Kay lain-laing po dili malupigan ng inyo din Monsignor kay kining iyang mga lights ba, no? Ma-attractive kay tanawon diya sa gawas, no? Kita diya, makita no? Simbahan na Ines Carmen. So, ano yung taglapakan ang si Monsignor, no? Mataghan na yun niya itong sakos bugas siguro, no? Joke lang, no? Anong sayos kabuntagon. Kay ako nang gisulti kay ang atong simbahan mao ba ni ang balay sa Ginoo. Di ba mao man nagisgutan sa atong unang pagbasa karon, no? Nga gihanayagan ni David, no, Haring David, maghimo siya balay sa Dios, pero naingon ang Ginoo nga ayaw na lang ko buhati og balay, no, palasyo, no, malapalasyo nga building nga akong puy-an, kay ako magpuyo dinha sa matag tao, sa kasing-kasing sa tao, no. So, kana ang ato pong pangutanon siguro, no? Labi na nining atong pagpangandam, ingon ta, nangandam ta sa mga karon katapusan ng Domingo, no? Kay atong gipangandaman ang Ginoo, pero mo na itong hinumduman, giandam nato ang atong kinabuhi, ang atong kasing-kasing, din diha magpuyo ang Ginoo. Di ay sa atong tema pod karon nagisgot man taog Mama Mary as model, no, guide, usa ka maayo kaayong alagad ang iyang yes, no, pagtuman sa Ginoo. Nakahinumdum lang pud ko sa labi na sa atong mga frontliners, di ba, no? Sa ilapod ni Mayor, no, organize yung mga frontliners para sa mga nasakit sa COVID, no? Na kadungog ko nga dripod sa atong municipality, no? Nakig-coordinate man gani mo diri sa atong simbahan, no? Naapa ba, Mayor? Naapa ba ko andya, no? Sa atong Blackpakan, no? Ang kitagaan og shelter, no? Or dwelling, no? Samtang magpaayo sila diya, no? I think kita pod sa side pod namo, we are willing to do that kay mo lagi na pagtabang manggihapon na alang sa atong labi na katong mga nasakit, no. Ubalik ta kang Mama Mary, nag-ingon si Pope Francis, no, sa iyang usa sa iyang mga reflection, no. Di na ko minumduman asa weekly reflection niya, ingon siya, Mary is truly humble and does not try to be noticed. She recognizes that she is small before God, but at the same time, she is happy to be so. She is always aware that the fulfillment of God's plan depends on her response. So, ingon din niya si Mama Mary, no? Nitando siya sa Ginoo, apan andam pod siya muhimo sa gipabuhat sa Ginoo kaniya in her own humble way. Ug sa iyang pagdawat, sa iyang pagkaubos, nasayod siya nga nanginahanglan pod siya sa panabang sa Dios sa kanunay, no. So usbon ako sa paghandom nato kang Mama Mary, no, nga bisan gani sa unang mga tuig sa karaang mga Kristiyanos, si Mama Mary na no, kung ingnon nato nga siya ang modelo, matod pa, no, sa mga nag-estudyo ni ini, no, na aktibo kay siya sa pagsuporta katong unang mga apostoles sa pagpakig-uban
sa pagdasig no sa karaan ba nga mga simbahan no. So ingon na ana ang iyang kinabuhi no. Mabitaw nga sa dihang ug hinumduman natog balik gamay diha sa Biblia sa wala pa namatay ang iyang anak ang atong Ginoong si Jesus, di ba nag-ingon siya kang Juan, aniya ang imong inahan, giingnan pud niya si Mama Mary, aniya ang imong anak. Ang buot daw ipasabot niya na nga kitang tanan gitugyan ni Jesus sa kapadayunan sa simbahan nga magiyahan no sa iyang inahan no kay kung namang namatay ang iyang anak, si Mama Mary nagpabilin man, no? So, hangtod karon nga kita, ilawom sa pagbantay ni Mama Mary. Gusahin na ako sa makausapan, no? Kaigsuunan, sa akong pagduaw ni aning parokya sa Carmen, nakaingon po ko sa una, I think, no? Nga si Mama Mary, daghan nato diri ang nagsubay sa panalipod ni Mama Mary, hibalog ko ni Ana, di ba? Nagkamo mga demosyon sa atong mahal nga si Mama Mary. Ako mismo, no? Makaingon po sa akong kinabuhi, nagsunod po ko sa demosyon kang Mama Mary, no? Marian, no? So, hinawag tang ining masulti na lang po na ako din sa atong kay gi-announce naman po ang pagpangandam lagi sa ning 2021 no ang year of mission no ang gifted to give nga tema no nga diin kitang tanan sa parokya sa Carmen gidasig kita nga sa pag suong nato nining bag-ong tuig dahil bag-ong tema nga gihatag kanato no di ba katong pag-celebrate sa 500 years. Hinamduman nato sa atong pagpangandam ni uban kang Monsignor Pirandos, ibutang nato kanunay no ang pagsunod sa atong model and guide si Mama Mary diha sa lain-lain natong mga tahas sa parokya, sa pagpaligon sa atong parokya, sa atong mga GKK, tungod dili lang sa pagpaligon, tungod musunod kita kaniya sa paghalad sa atong kinabuhi alang sa atong mga kaigsuonan. Amen. Mayong buntag kaninang tanan, palagpakan na ito pag-usap ang parokya sa Carmen. Pag-ampo kitang tanan, manindog. Pag-ampo kita nga unta, makasunod sa panig-ingnan ni Maria, nga mapaubsanon puno sa pagtuo o kanunayng andam sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sa matag pag-ampo ang atong tubag, pinaagi sa pangaman ni Maria, patalinghogi kami. Sa pangalan nga kita isip katawan sa Dios makapadayon sa pagpanaw diha sa pagtuo ubos sa giya ug mga pagtulunan sa atong mga kaparian magampo kita sa Ginoo nga ang atong mga opisyal sa gobyerno mugamit sa tanang mga maayong pamagi sa pagpasiugda sa kalinaw ug mangitag mga kaayuhan alang sa ilang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Maria, panalangin kami. Nga konsagradong kalalakinhan ug kababainhan, mahimong matuod nga mga saksi sa gingharian sa Dios, inaagi sa ilang pagkamatinud-anon sa ilang panumpa. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangalan ni Birhen Maria, panalangin kami. Ngang mga kabatanunan, mahimong mahugtanon sa ilang pagtuo, mahinatagon sa ilang gugma,
ug ligon sa ilang paglaom, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Panginoon ni Birhen Maria, panalangin kami. Nga ang mga nangamatay nga mitubag sa tawag sa Ginoo, makaambit sa kalipay sa talad sa agalon, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Panginoon ni Birhen Maria, panalangin kami. Amahan ang imong walay kinutubang ulong na himong tao sa diha nga ang bulahang Birhen Maria mitubag o misanong sa paghalad sa iyang kinabuhi aron sa pag-alagad sumala sa imong plano. Makaawat o makasunod unta kami sa iyang panigingnan sa among pagpangandam sa pag-abot ni Jesus, imong anak nga among Ginoo. Palihog manindog. Mga kaigsunan, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton samahan makagagahon sa tanan. Duwa tulong ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagtayag paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. Mag-ampo kita o Ginoo itugot nga ang gahom sa Espiritu Santo nga mihatag ang Maria o mihimo nga mabungahon ang iyang tiyan magsantos sa mga gasa nga karon among gihalad ni ining altar. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kami. ibaya ang inyong mga kasing-kasing. Amin ang gibayong ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. San angay ug matarong gayud sibo ug makaluwas nga kami sa kanunay ug sa tanang dapit magpasalamat kanimo Amahan makagagahom sa tanan ug kanunayng buhi nga Dios pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Mianhi siya aron pagluwas sa tao pinaagi sa iyang pagkatao. Sa pagkawat sa mensahe sa anghel diha sa pagtuo, ang Birhen Maria nanamkon pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug misabak sa iyang anak diha sa 12 gugma. Diha ni Kristo ang tunhayng kamatuoran imong saad sa Israel matinuod gayud. Diha ni Kristo ang paglaom sa tanang katawhan, ang among paglaom na tuman labaw sa among gipangandoy. Pinaagi ni Kristo ang mga anghel sa langit, naghalad sa ilang pag-ampo o pagsimba diha sa ilang paglipay sa imong presensya sa kahangturan. Itugot nga ang among tingog mahiusa sa ilang madaugon, napagdaig sa walay hunong pag-ingon. Sa
sayad ikaw, o Ginoo tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, ug mahimo alang kanamo nga lawas ug dugo na sa Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mitikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Ini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, human ang tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, nagapasalamat pag-usab, mihatag niini sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, Panginom kamo nga tanan, gikan niini, kini ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala, pasayloon. Bukata kini sa akong handumanan. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami amahan, ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang o moalagad kanimo. Imo alamang nga kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, mahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang maingpit kami da sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Miguel ang among Obispo, ug sa tanan mong kaparihan, ug tibok nimong lungsod. Hinumdumi ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyoy kaming tanan, kinuha kami nga ngayan nga makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ginahan nga hulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nakatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw himayaon, pinagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, ginahatag nganha kanimo, makagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahungturan. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo sa atong manunubos.
Kami, o Ginoo, nga imo kaming loson sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona o kinabangan sa kaluoy mo, ilikay kami sa mga sala o ipahilayo sa mga kasamok samtang nagapaabot nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. O Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw. Ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw ay hatag ko kaninyo. Ayaw lamang tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kayo sa ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panagiligsunan. Mga kaigsunan, ania ang Ginoong Jesucristo, ang kordero sa Dios. Siya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dala ko ang may makalawat kanimo. Ang panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo.
Jesus ko, nagatuo ako nga naka sa Santissimo Sacramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong modawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka nako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw sa tibukong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Kalihog manindog. Mag-ampo kita. Ginoong Diyos namo, itugot nga ang mga sakramento nga among nadawat, mapadayag kanamo sa imong pasaylot ug gugma. Aron kami nga nagpasidumog sa inahan sa imong anak nga manluluwas. Maluwas pinaagi sa iyang pagkatao ay siya ang Ginoo hantod sa kahungturan. Amen. Palihog lingkod, makadiyon. Siyempre atong hangyon tong ma-in charge sa second collection para sa pagtigom nato para sa atong construction puhon. Mitugot naman ka Bishop no nga maka-renovation na. So sa pasalamatan nato si Bishop Midel nga bisan sa kabisi kadaghang schedule gitagaan gyud kanyang panahon nga makamisa siya. Siyam ra kadlaw ang nobena kay nobena gani November 9 days ra gyud na. 9 early Misa de Gallo. Pero sa siyam, nagyod tayo usa ka buntag nga yang gigahin. Salamat kay Bishop. Thank you kayo. Si Bishop na akong classmate, happy gyud ko. I'm very proud sa akong classmate nga nahimo obispo nato karon. So, thank you kayo once again. Doon namin second collection Bishop kay aron makatigom og dugang, no?
Ako yun yung gibalik-balik, no? Nga, kinidugang tigom, no? Aron panalanginan po tagdugang. Amen. Ang atong kalandong congressman, nakasimba dahil po ni siya libot-libot sa mga kasimbahanan. Nasayran namong kanina, sa iyo man siyang miabot. Kung natunong karon nga ang atong obispo pagyud ang nagmisa. Salamat, Congressman Alan Ruales Duhali, sa pagbuyog nimo sa pagsimba karong Misa de Gallo. Thank you so much. Ug sayang kaubanan. Ang atong inahansab sa lungsod sa Carmen. Inahan nga kanunay nagauban ka nato sa atong panaw sa paningkamot sa panginabuhi o sa pagsimba. Sa tanang buntag na kanunay bisan ting-ulan. No? Salamat kayo, Mayor Jing Jose Pirando. Thank you. Udang siyang kapikas, kanhing Mayor Mar Pirandos, na misayog lakbaw kay Madto siya maragusan kay Bao Kwadto. Madto siya yung una. Ang yung una, ito naman dito sa maragusan niya. Yung Mrs. nga Mayor, diri sa uma sa katauhan. Anyway, thank you. Kauban po natin karoon nga sa atong celebration ng atong Vice Mayor Yumi Bahagi, nara siya sa ubang sa mga tao. Vice, good morning. Salamat sa inyong pagduyot. Kung siyempre pa, pasalamatan nato ang team ni Father Vic Lechido na nag-live stream karon sa atong misa. Kung nga makita pa sa daghang mga tao, even outside sa Pilipinas. Salamat. In tandem with 89.9 Spirit FM sa atong istasyon sa Archdiocese sa Davao. Salamat sa iyong pagkubo. Palakpakan natin. Ug sa tanan nga makadinayon na nagsuporta, tanan nga mga opisyal sa atong lungsod, atong mga leader sa atong mga apostolado, mga GKK. By the way, Bishop, gikan sa GKK o sa mga tao, sa pagkaibalo nila na ikaw mag-misa diri, mag-ambag sila. O nakatigulig 13 kasako nga bugas. Salamat tayo. Basi mga pangidugang, ang dami atong obispo pagdawat kay naghansag patanon, mga kaparian, mga madri, mga seminarian, sinunana. So, dili lang karon kung di mapangidugang nila itapas, welcome sa gihapon. So, once again, ako si Padre Nito Lozano, mapasalamaton, ubang kaninyo, dulo kaninyo, ug magpasalamaton sa Ginoo sa kanunay uban ninyong tanan. Salamat kayo. Thank you, Bishop. Pagtakan din sa nato ang tanan na nalinda. Ang kalinaw mana kaninyo, Kanaw sa ganin. atong iduko atong mga ulo o atong pangayoon ang panalangin sa Dios o ang panalangin sa makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo magpabilin kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos sa misa, dagang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.
pasalamatan ang nangulo ni ining Santos na Misa sa ikalimang nga adlaw sa Misa de Gallio ug sa ikaapat nga Domingo sa Adbento, Most Reverend Medel Aseo, Bishop sa Tagum, live gikan sa Our Lady of Mount Carmel Parish, Carmen, Davao del Norte. Ug atong spesyal nga pasalamat sa Social Communications Ministry, Diocese of Tagum, alang sa ilang paghatod kanato nining live coverage. Ug ugmang adlaw, alas 4:30 sa buntag ang atong ikaunom nga Misa de Gallio, live gikan sa Immaculate Conception Parish, Bansalan, Diocese of Digos. Ug mga kaspirit, aduna kitay Santos na Misa unya alas 8 uban si Archbishop Romulo Valles ug alas 6 sa gabii. Ug atong pasalamatan ang tanan natong mga mission partners na ining live streaming mass. Santo Niño Chapel, Concordio Pendias and Family, Henry Evangelista, Lilibeth Opus, Joji Ilagan Bian, GAP Farming Resort, DXGN Supporters, Sumaya Arances Boagas a Family, Carmelita Quinco and Family, Gonzales Famador Family, Danilo and Florencia Alzate and Family, Art Brenda and Nikki Milan, Eloisa Sayo, Mr. and Mrs. Larry and Rose Tamesis, Baba and Baguio Family, Doktora Marie Buenaventura, Maha Opus and Family, Mr. and Mrs. Carlos D. and Family, Telma Derla and Family, Roland and Abigail Mendoza and Children, Elizabeth Zimmerman Duterte, Viola Iskandor and Family, Astrid Ada Angala, Rosalina and Edita Domingo and Family, Vicky Belio Perez and Family, Chongson Cordova Paderon Family, Francis Lloyd Arizola and Family, J. Marts Industries Incorporated, Genoveva Montoya and Family, Eleanor Lopez and Family, Ayan Tagupa, Mr. and Mrs. Altar Veradio, Jaime Llames, Catherine Zamoras and Family, Mr. and Mrs. Ray and Linda Castañeda and Family, Fred Melivo, Harry Royal Business and Marketing Corp., Jesusita Villa Abrilia and Family, Lalian Family, Dreamvet GPI, 8291 World Travel, J. Rug Marketing, and Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, June and Marlene Bernardo, Frank and Engineer Gloria Cabillas, Terry Jalua and Family, Ornel and Jovic Fuentes, Mr. and Mrs. Campo Redondo and Family, family of the late Florante and Toy Tarona, Linel Ralion Mangrobang, Noel and Marcy Legaspina and Family, ACD and GI Security Agency, Miss Susan Larino and Family, Tony and Vicky Galang and Family, Leticia Munda, Mr. and Mrs. Rene Julito and Family, Dr. Jessica Haen and Family, Mr. and Mrs. RJ Concepcion and Family, Alden and Tweet Malgarejo and Family, Jade Bookstore, Attorney Jane Bacaya and Family, Kayasan and Cristobal Family, Narcisa Sironay and Family, Welvi Bangkong and Family, Aaron and Nilfa Kong and Family, Amy Cari and Family, Tessie Mata Maranyon, Angelo Monton and Family, AMCG Farm, Mr. and Mrs. Aquilio and Dalia Tabuada and Family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Excelcon Construction and Supply Incorporated, Nata Fields Incorporated, Glorito, Annabel, Julius, Glowa, Riadel, Philip James, Crisave, Pellegrino Family, Chofila Villegas Bisnar and Family, Mr. and Mrs. John Lester Lapinig and Family, and Mr. and Mrs. Rolando Lapinig and Family, Mr. and Mrs. Alex Del Mundo and Family, KMY Families, Our Lady of Lourdes Parishioners Co-op, Attorney Alex and Criselda Conanan and Family, Marisa Gamolo, Autentico, Echavarri Family, French Family and Lim Family, Phil Cruz, Arquitelen, Gianna and James Batulan, Teresa Valenzuela and Family, Celia Esteves, Vilma Cruz, Christopher Artan Cruz and Hidalgo Bonhe, Pañares Family, Benglo Mejorada of Microwealth Industrial Enterprises, Divine Mercy in My Soul Community, Engineer Jerry and Remy Husol and Family, Jerry and Jojo Antes and Family, Not Texters Club, Aimee Cari, Angelo Monton and Family, Maybelline Tabihe, Toto and Emily Macavinta and Family, Paz, Conanan, Gira and Tahil Families, Nora Tabilon, Kimpi Orais and Family, Mr. and Mrs. Junicio Dandan Jr., Mr. Celestino Barreto, Isabelita Bitenala, Joy Bitenala, Dr. Arlien Bacanaya, Irinea Masamayor, Kit and Belia Castillo, Ana Libaran and Family, Melchor and Alona Valencia, Aldwin Navarro, Bing and Francisina Bargamento, Roslyn and Matthew,
Malknerny and family, Rowena Griffin and family, Max Angelita Salang and family, Legasea 3, Alex and Bing Mikayabas, Hernando and Debbie Bolipata and family, Fe Basanyas, Engineer Angelita Fernandez, Susan Abelia and family, Enriqueta Palo and family, Emilio Jr. and Marilu Yap, Mr. and Mrs. Alex and Luz Corinales and family, Regina Rosario Contemplative Association, The Roca Davao, Eva Enoveso and family, Maria Belenda Ambi, Alice True and family, Rapid Growth National Project Coordinating Office, Alan Barquilla, Christian Lupian and family, Marilyn Baluyot and family, Pacabis family, Katan family, PB Jaya, Filipino Banana Growers and Export Association Incorporated, Leo Alvaro, Manjo, JJ Canon and Sweet Mandraso, Jerry and Meraflor Tan family, Josefina Pongase, Janet Estepa, Engineer Brenda Howe and family.